Lain-lain nga mga search queries or keywords nga gina-enter. Natay single word, natay 2 to 3 word keywords, then natin tay long tail keywords. Ang long tail keywords mo na ato ang best nga keyword nga pwede pilion as far as SEO is concerned. So, kung inyong mabantayan, na mga example no SEO tips for beginners. Kani sila magka-narrow ang search intent nato or sa searcher nga magkadaghan ng imong words. So atong i-take ang example niya SEO. Kung naay someone nga mag-search og SEO lang, daghan kayo possible nga ideas or daghan kay possible nga murag scenario nganong nag-search siya og SEO. Unsa yang intent? Possibly looking for definition, looking for education, looking for kanang possibly SEO history, anything related sa SEO pwede mo gawas. And tungod ana, taas kayo mong competition, daghan kaayo web pages na mag-compete because broad kaayo ang imong term. Ano? So, ang next nato is 2 to 3 word keywords, SEO tips. So, ninarrow na kagamay gikan sa SEO. Pag naay mo search og SEO tips, klaro na kayo nga mo ra gyud na ang iyahang gi-after no SEO tips. But then ang 2 to 3 word keywords still naana siya sa middle sa competition. Akong ipakita niya ang real example gyud ani nila. So ang long tail keywords, SEO tips for beginners, kani very defined ang iyahang intent. So again no, atong balikon, ang search intent or user intent is one of the ranking factors sa SEO. So long tail keywords, SEO tips for beginners, pag naay someone nga mo search ani, klaro jud kaayo ang iyang intent nga he is looking for or he or she is looking for SEO tips for beginners and dili advanced. Ano, klaro kayo, defined ang iyang intent. So kanina dayon dire, high conversion o low conversion, ang sa single word keywords, high competition but low iyang conversion. Why? Because ang intent nimo dili pa klaro. Dili pa siya kuan, libog pa ang user nga ga-search. Broad kayo ang posible mahitabo sa iyang mind kibali. So low ang conversion niya. Sa SEO tips, although SEO tips siya klaro pero naa siya sa middle, naka sa middle conversion, middle competition. So dirita sa long tail, high iyang conversion because defined siya but low iyang competition. Anong low iyang competition? Kay mugamay man ang number of pages nga mag-compete ana. Ano? Maghatag ko kanang example karon. So long tail keywords are search queries consisting of 3 or more words with relatively low search volume and competition levels, but with higher conversion rates. So as SEOs, mo gyud ni atong gi-after no ang long tail keywords. Kay after all, kung magparang ka og page or website, one story ra na ang magparang ka. Another story is mo convert ba siya or kato atong giingon no nga is it engaging ang imuhang website or imong page nga ni rank. So again, ang engagement or user engagement or experience is a ranking factor.